Mao na niya resulta sa atong gibuhat kini no. Kadaghan ta nabasa sa comment section about ani nga video. Katuning na mga nadido sa atong mga tilapia fingerlings. Ang primero na to nga gibuhat no, kanama tay mga exes nga mga water lily sa atong graan to nga pispan ato nang pangkwaon. Dili man ta ganahan ning water lily no, kay samo ka sa pispan labi na kung manglaw ka kay mga sangit. Nya perti ra pun dali ang managhan ug gasol kayo pangkwaon. Pero this time mapuslan ni nato kay ato na ibutan sa atong pispan para malandungan pud yung mga isda nato. Maayo na lang gani no, kay na nabilin diri nga gamay kay ako naman ning ipampuo sa una. Mga tulo ra gud siguro ni kabuk punuan na adiri ba karon perti nang daghana. Gamit kini sa atong pispan karon kay hawang kay nang babaw sa atong pispan wala gi kasalungan ang ato ang mga isda. Kani sa lang ato gamiton diri sa atong pispan no, atong obserbaran kung magsilbi ba. Gamay-gamay ra no ning water lily pero paspas ra po ning managhan. Pare-pareha ni sa atong sula ba pero nakalahian sa atong sula ug mo ni ibutan sa atong pispan kay mga hurot man. Ug abot sa atong sula no wala sa kumudawat og pa-shipping kay basig madaot ba kay init magud kayo. Dili ko ka sure kung inigabot sa inyo ha, okay pa. Ato gani panghuton og kuha ning mga water lily diri no kanduha man sa kapispan ang atong butangan. Kay sa usa pa nato kapispan nga dagko nang isda na ginahine po sila og pangtingkaya. Wala ni ang atong gibuhat to pangalibyo sa kainit. Kay kung dili mga ini magsilbi ato na gining gastuhan ato ning orderan atong itong nga nit. Perti gimbisihan ato kung adlaw no kay nato diri sa pispan nagtrabaho nya pagkahapon pag ani kay dito na punta sa atong manukan kay nag-extension na punta. Nya napoy na sa atong gamay nga farm para mapalit og asula. As usual no naginusara ra punta diri sa pagtrabaho diri sa atong gamay nga farm. Saya mangud pud ko Manueldo pata may pag-iinbis ato sa lain nga butang. Nya napoy mga trabaho ang sakop na ko diri sa balay. Kaya ra man sa kayo ang trabaho bisan og ako ra usanya wala man si magbuot to kung saan na to pagtrabaho kay wala man tay amo. Mao na usa sa kanindot no kung nakigamay nga negosyo. Pero wala pa gina napuno og tubig atong pispan no kay hinanay gina ang tubod wala pa uwan pud ba. Nya kay gamay ra man atong water lily no ato na punan og dahon sa lubi. Nindot sa atong dahon sa buli pero wala man tay tinanong nga bulay diri. Ato lang nang gidaghan og dahon sa lubi no kay para malukop gid ang babaw sa atong pispan. Para napoy kasilungan ng atong mga isda ba nya dili pud dali mo init. Pero murag naopag datong kalubihan no kadaghan man sa tagipangkuha. Pero sige lang kay importante man sa ato ang mga isda. Abi na ginakuno og muwan to gina kay baga kayong dagom pero nikalit lang og kawala og nipuli ang kainit. Ato ni sulbaro na ang mga problema sabtang sayo pa kay basin kung magdugay ni makansinon ta. Pasagdi lang ang lubi diha kay modlo ra man bisan pagting init. Mao gid siguro to para sa una no kato primero to pamuhi ba kadaghan na nuta mga gagmay. Abi na ko og natural ra to kay ang istorya sabi 48% ra gid ang mabuhi sa tilapia. Tungod gid siguro to sa kainit no kay namuhi man ta to sa una kay buwan mo to sa Abril ni grabe po to inita kay naglinyo pod. Sipyat ko dito ato kay ato mo tong gipasagdan. Pero sige lang kay naamo tay lain na kamahuan. Og mao na ino ato nang gibasugdan sa paglatag ang mga dahon sa lubi diri sa tuang pispan. Ato lang nang ipanghigdan og straw kay para po dili mo balhin og pisto kay grabe ra bang kusuga sa hangin. Yan ipanguha po nato ani pohon dili ra po ta maglisod kay kanira pong straw ang atong birahon. Mao usa ni ang partial nato nga gibuhat diri sa tuang pispan no para mabiyuhan pod ang kainit ba. Kumbaga first aid ba pero kung dili mo gini magsilbi ato nang gining gastuhan. Halos nalukop na gini og dahon sa lubi ang atong pispan no para lang gid na kasilungan ang ato ang mga isda. At imanon tanig maayo ang atong pispan kay dako-dako bay putag ginansya ani. Possible simple ra ni pero kagunit putag nilibo ni harvest. Og mao na ni ang final result sa atong gibuhat ni og unta maayo ni atong gibuhat. Og maayo unta mo bisag pila lang ka adlaw ba kay sayang pud atong puhunan.